Gilugwayan sa Cebu Cordova Link Expressway Corporation ang pagpatuman sa radio frequency implementation kon RFID toll collection nunod sa hangyo sa mga motorista. Gikatakda unta nga patuman ug mga adlaw Oktubre 1, 2022 ang full implementation sa cashless transaction sa toll gate paingon og gikan sa Cordova ug sa Cebu City agi sa CCLEX. Gipahibalo sa presidente o general manager sa CCLEC nga si Alan Alfon nga ang maong lakang ilang gibuhat agig tubag sa hangyo sa publiko. Kasamtangan nga gibuksan sa CCLEC ang usa ka cash lane alang sa mga motorista nga wala pa nakapa-install sa ilang RFID sticker. But because of the claimor or the request from our motorists, di man sana pwede ato lang pod nang i-deny no or atong pasagdan. So being a customer intimate organization, then we decided as of few hours ago na an even last night like we discussed to extend the dry run. For how long I cannot say. It depends upon the continuous receipt of mga requests sa atong mga customers. But definitely once medyo okay na, we don't get any request na or gamay na lang, then we will have to really. Gipasabot ni Alfon nga ang advantage sa RFID mao dili na malangay ang pag-agi sa mga motorista sa CCLEX paingon diretso na nga ma-detect sa sticker sa pagbayad sa toll gate. Subay nini giawhag ni Alfon ang publiko nga magpabutang na sa mga RFID sticker. So encouraging kay siya nga nagkadaghan ang atong penetration sa RFID. Plus of course we also encourage our katong mga naka-RFID nga magpa-load sad para dali na siya, and then mo download sa sila sa among Drive Hub katong MPT Drive Hub katong application para makita nila ang advantages no on top of seamless and safe access. Dali po nila makita pag-load, pila balance sa silang account. Convenient yung kaysanan. Base sa datos sa CCLEC, aduna nay 20,000 ka mga sakyanan nga nabutangan na og RFID sticker. Sa laing bahin sa isinta ka mga Land Transportation Office Deputized Officer ang gipang-deploy sa CCLEX aron pag-monitor og pagdakop sa mga mulapas sa mga balaod sa karsada. Gipasabot ni Alfon nga kini aron nga makontrol og malikayan ang disgrasya sa mga motorista. Kini si Sherry Zamioy alang sa My TV Cebu.